Di, sa ero. Mato na abdan ko gipaak no ko. Sa iro. Sa gwardya. Ah! Buang nga stricto sa ba kaayo? Ang gwardya? Di ang iro. Nya tag-as ba yung tango? Ang iro. Ang gwardya. Buang nga pusilon bitaw ko. Sa gwardya? Di, sa iro. Ang ako lang ko yawanan niya, rabis. Ang iro. Ang gwardya. Saba! Sige lang kag bugal-bugal da. Bugal-bugal din na. Kaklaro ato, kung mo kong gwardya, mong sikal iro. Oh. Kung mo kong iro, mong sikal gwardya. Laro at mong bugal-bugal. Ay magbuot man kang ako man ang istorya. Nya kanina, pag anto ni mo, nakita mo. Si Gobernador Puwa. Di, sa iro. Sa ba da? Otros kang buanga kada. Oy Bob, Ay, Kling. kini atong kanta ba magputol-putol man ni. May pa magputlon ta ni. Ako litig putol kin. Igitig butol. Ako litig putol. Kapatid ka to ni sakit ang barko Bob. O kanina? Katong paskrap to no to. Oo. Tong hinay mo dagan nya kusog malunod. Oh, mo to. Bawal kin. Matay katong gikan pa batas kuan, gikan pa sa tampi ang sa to. Basta gwapo kay to Bob kay putol-putol lang yang aso Bob. Nya igitig butol. Ako litig putol. Palutaw na akong barko. Sa laon. Jara-jara. Mo na ilaod ni mo, Kling. Mo to ilaod ni mo? Mo to ilaod ni mo? Oh, mo tilaod. Masangyat pang barko ito, palabi. Palaban. Okay, palabi. Oh, hapit na malulod ang kuwan. Gwerdas. Ang gwerdas. Ang barko. Amagay ka la. Hapit na yun. Okay. Padala na skating. Madas katik. Padala na skating. Okay. Lo, yung ka na mo. Tunggu nas bawal jadi namin. Ang buksay. Ang buksay. Buksay ya gina. Okay. Na, sa laod ha. Okay. Oh. Sa laod. Ya, lutaw ng barkuan. Ako tigputol. Okay, go. Sa laod nakita ko naglutaw barkong Putol. iyang panghaw Putol. ug ang aso Putol. giguyod sa sampan Putol. ang timonil Putol. milantig paghinay-hinay sa pantalang Putol. siya ang may sakay sa sakayan niyang Putol. og iyang gidala ang pasul niya nga Putol. way laing girumbo kundili ang tulayng Putol. sa pag-abot pa niya giit sa ang bundong Putol. Oh, higala. Inyo nga paminawon. Kining istorya. Inyo nga pamation. O konbot mo. Atong padayunon. Kining sugilanon. Putol lang gihapon. ang pasul nga Putol. iyang taga usab Putol. isdang Putol. ang nakuha sa suba nga Putol. ang isda nga Putol. gisablay sa kural Putol. gitangag sa iring Putol. ang isda nga Putol. gigukod sa batang Putol. ang iring nga Putol. bisiklitang Putol. ang gisakyan sa batang Putol. nasakpan sa batang Putol. ang iring nga Putol. nagkuhag kutsilyong Putol. ogi Putol. Oh, higala. Inyo nga paminawon. Kining istorya. Inyo nga pamation. O konbot mo. Atong padayunon. Kining sugilanon. Putol lang gihapon. ang bata nga Putol. nagkuhag tinidor Putol. ugkod sarang Putol. kay luto ng isdang Putol. unsaon man niya pagkaon iyang ipon Putol. hasta dila Putol. ug ang ubol-ubol Putol. Oh, higala. Inyo nga pamidawon. Kining istorya. Inyo nga mabation. O kolbot mo. Ato na lang sa pusod. Kining sugilanom. Putol lang gihapon. Oy Pab, Ben. listen kay Pab magsige tag kanta atong salakan og pahinumdum. Siya pinundom. Ay kabuguon nimo kana kung advertise, Siya advertise ba, oy? kana kung propaganda. Komersyal. Marihara na oy. Komersyal ba palit taming ko. Mga ginikanan, kunyong anak labdan sa o, daghang kamo sa hardware. Palit kang martilyo, dugdog kang o, kung buak ng o, wala labad sa o. Ikaw na ka. Sultian ti ka na ako klin pang babae ni. Unsa man? Para ni mga babae. Tistingin ko no. Mga kababayan, pagkaginot sa panting dunot. Oo.
Basta dulot. Dagang okay ron baligya panty. Ako na ako'y lain. Unsa man? Kini ang commercial party kini sa mga herbal medicine. Ay uso na ro herbal Oh, kin. like Pau de Arco. O, herbal na. Lacto. Herbal. Ono dos tres. Herbal. Osaka. Herbal. Duhaka. Tuloka. Opatka. Usaka ram na siya, wa man duha ka tulo ka upat ka. Asa? Usaka. Osaka? Oo. O naog. Usaka. Nakoy commercial na. Asa na? Mo na. Ako si Uncle Mar Lopez. Ako gamok na og tambal nga epektibo kaayo. Kita dia sa Sikihor karong Domingo. Kanang ubang Lopez ay mogtuo ana kay ako ra nang gisogo. Ang kailan ako nga Lopez o Sara, si Rusty Lopez. Pero di na nako kompetensya kay sapatos na iyaha. Ano ba? Kadungog wala sa Joklin. Nakoy inana. Nalay ka. Minaw ka? Maminaw ko. Awa ko Ako si Uncle Franklin. Ako gamog na og tambal nga epektibo kaayo kini ginatawag og herbal capsule. Kining akong herbal capsule tanang sakit mamaayo, rayoma mamaayo, arthritis mamaayo, ulcer mamaayo, goiter mamaayo, rabies mamaayo. Nindota gud na. Dihabit akong lola, gipaak sa iro na problema kay ko kay giatake sa rabies, nagkurog-kurog, nabuwa-buwa ang bakba, mahadlok nagsuga og tubig. Dihang gipatumar na ko herbal capsule karon wagtang na. Ang rabis? Akong lola. Di ko lang may nagtang. Kawan mo. Ibita ha kay kuan. Oy Bob, Plain. napagwilaing commercial Bob. Saman. Kanang kanta ni Eddie Peregrina gani. Kanang Oh, gibuhatag commercial. Na day. Kanang awit nga naguluhan, I do love you. Apa? Ay na. I do love you, really do. I do love you. Kada mo ganang katukara? Wala na po ko na kanang kantao. Una ako na. Na day. Commercial. Di ko na maminaw ko. Nagala commercial sa I do love you. Ay, doon ako'y manok o baboyng binuhi. May tambok og maayo og may tobog ali. Producer Vince, sigurado kini. Sakay na. Ay pataka diha oy. Kapitan na. Nakadungog ko na sa TV. Pakauwang man lang ka din sa kihor. Napagoy, Producer Vince, sigurado kini. Sakay na. kung saan nabuang ka? Kita lagi ko na Ay patagag commercial oy, kay kana imong commercial sama na commercial kag shampoo. Palitan commercial kag shampoo. Pagpagas mo shower, ana di ka. Shower do shower, Ovaltine. Ano? Sama rin, inom kag soft drinks, palitan Pepsi. Bugnaw, pag inom Pepsi, singgit ka. Pepsi and everybody's milk. Nga, producer Vince, sigurado kini. Sakay na. Pwede oy. Oy, Bob. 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 Nawawala ng kaspa mo. Ngayon, kuto na sa... Glenn, Hmm. walang ganyan sa stage. Kabat yan ang imong komersyal. Ikaw, ako Bob, napainindot ka kan Bob. Kabante ka ito, kan ano to, diha, nga seafood tirada. Oh, lindot kayo eh. Ganahan Ganahan kayo jud mga sus seafood. ganahan jud ko ng seafood. Malabas para ba kayo? Mo gina paborito na ko mga pagkaon Bob kanang seafoods. Unsa may mga paborito ni mo seafoods, be? Mga seafoods? Oh. Humba, hamonada, lechon kawali, inasal mo ina Pero niya, mag-isgol ka kag seafoods, kaya mga lambay, pansat, pasayan, ukos, kugita, mga mga seafoods. Oy naunsa ka to ilang baboy, gitugway mas dagat, di seafoods siya po na. Unsa? Mo na nga pag-abot ako Bob, katong may kay mo entertain na to. Katong miga. Oy, pangauna mo niya mo ha. Tinood. Ay, di sabaw na. Nagtuwal ba ko? Nagtula ko na siya Bob. Labi, asabaw, labas mo gud. Danggit niya unsa pa to Bob kanang Kitong. kitong. Grabe. Mo to angan siya. Uy, kinsa di mo Franklin. Uy, Clean, di sabaw Clean. Bahogi Clean. Niyan. Kagyam gali ko. Bob, ano Bob? Nagsabaw Bob, bahog giya Bob. Ah, ni duta. Yan abot to si Boss Art. Art, ali Art, nagsabaw Art, bahog Art.